Pangayo kamo ngadto sa Ginoo samtang maayo pa ang inyong mga sinultian. Pangayo kamo sa Ginoo, ampo kamo sa Ginoo samtang makapronounce pa og tarong ang inyong baba. Atong pangitaon ang Ginoo sa kanunay, igsoon, samtang aduna pa kitay igong kusog sa pagpangita ngadto sa Ginoo. Samtang maayo pa ang atong panglawas, atong tuktukon sa kanunay ang kasing-kasing sa Ginoo. Pinaagis mong pag-alagad kaniya, pinaagis nung pagsimba kaniya, pinaagi sa ato ang pagbuhat sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Pinaagi sa pag-serve kanunay sa Ginoo. Dili na to hulaton, igsuon, nga wala na kitay igong kusog, wala na tay maayo nga panglawas, ug ang pinakasakit niya na, igsuon, mawala na ta dinhi sa kalibutan. Ug ang pinakasakit niya na, igsuon, kung kabsa na kita sa tong kinabuhi. Ang pultahan, igsuon, nga giandam sa Dios nga abli alang sa matag usa kanato, masirhan na gayud kana ug dili na gid kita makasulod ni ana bisan unsa pa ang atong buhaton. Maong samtang may higayon pa sa atong kinabuhi, samtang buhi pa kita, samtang maayo pa ang atong masinultian, samtang maayo pa ang atong linihukan, samtang maayo pa ang atong panglawas, kita mangayo kanunay sa Ginoo, kita musampit kanunay sa Ginoo, kita mangita kanunay sa Ginoo, kita manuktok kanunay ngadto sa Dios tungod kay ang pultahan andam ug abli alang sa matag usa kanato. Mateo 7 versikulo 7. Pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita ug kamo makakaplag. Panuktok ug ang pultahan ablihan alang kaninyo. God bless sa tanan.